Hala, gaya kaya ka man eh. Nagagdaigda sa loob. Uy. Saya. Na, laag. Uy. Tawag ka, uy. Stand up daw, ano si Papa? Stand up. Stand up daw ka, ano si Papa? Stand up daw ka, ano si Papa ka? Wala pa nasiligan. Wala pa silig. Siligi niya, siligi. May siligi, oh. Wala pa silig, babe. Ayaw lang hapa. Ano lang hapa? Ali, up! Ay, pagpakugos! Ali na! Ayaw paghapa lagi! Oh, tata, oh. Hi! Tata. Tara, dili man niya. Hilak man to, niya to dito. Mugawas dito. Sige, mugawas. Kaya Kinangita. ba sa ima? Ambot, kay gipo ko ni Kuya, galak ang daan. Ako di ba na ma-apply sa inyong kuan sa inyong hangkutahan kaysa bumbum, na? Sa bumbum? Gray. Rina! Ali. Kulit ha? Yan na si Gray. Saya na si Gray. Nasi kuya, oh. Hala. Unsa na? Pangatag, be? Hala, dili lang ko. Imuhan lang na. Bye, Kuya Juice. Hama kaming bay, na. Kaming bay ba? Yan yung nagasak ka. Asa ka? Kasi niya una ba kay masalog gihapon sa kuan. Diaper. Dili magnapi. Dili, may istorya ni Mama ha, og mangihi ha. Dili makita ang kwarto. Hindi kayo yung kuan ng dawa. Hala, daganag dulaan, uy. Daganag dulaan sa mga bata, uy. Oh? Sabi na nabi, panglabay na ni may sulod be, daghana na kayo di basura. Uy, unsa naman tani? Ambi nang isabi kay kuan. Diyan naman na yung transformer, be. Napungkol naman na yung tinuod, be. Basara ni kiduaan. Basara. Wala na yun. Pungkulan na tayo. Daganag dulaan, uy. Dagar brand sa ning gray ronday. Kami man pud. Eh wala